Adunay mga pangutana karon kung asa na ang self-confessed drug lord nga si Franz Sabalunes. Ang fingerprint sa napatay dito sa kauluhan nga susamag pa nga ni Franz Sabalunes wa mo takdo sa fingerprint sa COMELEC sa lungsod sa San Fernando. Plano sa kapulisan nga ipaubo sa DNA test ang napatay apan hangtod karon wala pay kabanay ni Sabalunes nga mipatimaw. Ani ang report. Kini ang ibutyag ni Police Brigadier General Dibol Sinas, ang Regional Director sa Piaro 7 nga wa mo takdo ang fingerprint ni Franz Sabalunes sa iyang record sa COMELEC. Dili malikayan nga motumaw ang katahap kung si Franz Sabalunes ba ang napatay didto sa kauluhan. Hinulgi klaro ni Sinas nga di pa conclusive ang fingerprint matching. Gipa-compare na to karon sa crime lab. And accordingly, mo dili nag-match. So katong namatay, ang fingerprint niya pati katong sa COMELEC ng San Fernando, Cebu province na gipa-match na mo dili match. So there is theory, either katong namatay dili sa Sabalunes based on this record, or katong naghatag og fingerprint dito sa COMELEC bakal dili sa Sabalunes. Bugtong DNA matching lang ang makatino kun ang patayng lawas iya bakang Franz nga namatay dito sa kauluhan apan di na usab matrace sa kapulisan ang mga miyembro sa pamilya ni Sabalunes. Taod-taod nang nahitabo ang pagpatay apan ni usa ka sakop sa pamilya ni Franz Sabalunes wa na mopakita aron pagkuha sa gituoang patayng lawas niini. Gi-exhaust na namang effort tanan kay kung hapa mi makakuha og mga samples ng DNA o fingerprint diri sa Cebu, kung naaamo pud i-match. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.